We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagog pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Jess Tony Humamil, live gikan dinhi sa GMA General Santos Station. Kapin 20 ka mga tao, lakip mga customer, manager ug tag-iya sa usa ka bar sa Davao City, gipang isuhan og citation ticket human misupak sa liquor ban. Kapulisan giawhag ang publiko nga isumbong kung dunay bar owners nga nagahatag og protection money sa kapulisan. Ani ang report ni John D. Esteban. Wala na makaikyas ni mga customer niining bar sa Sobrecarri Street sa Davao City niyatong Sabado sa kadlawon. Human milusad og operasyon ang Santa Ana Police ug Vice Regulation Unit sa Davao City batok mga masilupakon sa liquor ban. Giisuhan og citation ticket ang 24 ka violators nga nasakpang misupak sa liquor ban. 3,000 pesos ang multa sa matagusa. Hasta ang bar owner ug manager gipamulta human nagserve gihapon og gilimnong makahubog taliwala sa liquor ban. As atong Santa Ana Police Station is daghang yung tag mga accomplishment diha when it comes to liquor ban, ma'am, no. Kay naapoy uban diha nga mga gahi-gahi pud og ulo, no. Atong giangyo ang mga bar owners kay dili lang baya ang mga ilang mga customers ang isuhan og kanang violation, ma'am. Apil na ang mga bar owners. Ilaha matutpag ginaligayan ang mga kagubot ka posibleng mahitabo sa mga imnanan. Dinhi sa obrero sa Davao City ang usa sa mga girabatayan sa mga pulis sanglit usa kini sa mga dunay pinakadaghang bars. Ang Davao City Police Office padayon ang hugot nga pagmonitor sa mga imnanan aron masiguro nga dili musupak sa liquor ban. Samtang giauhag sab sa Davao City Police Office ang publiko nga isumbong kanila ugaling masayran nga dunay mga gabayad og protection money sa kapulisan aron dili sila apilon og monitor bisan gasupak na sa liquor ban. Apan sumala sa DCPO, kinahanglan nila og ebidensya og ligong basehan. Kailangan na mo ebidensya, ilang statement, no? Ipagi nato kanang sakto nga proseso para mapatawag nato kung kinsa na ang mga personnel involved nga nagadawat og mga bribe bag ikan sa mga bar owners para dili sila i-appeal og kadaga proving sa lapas na sa oras. Pero ilahang gipasalig nga lantaw nila ang maong taho kay dili daw nila ginakonsyente ang mga susamang hinimuan sa ilang hanay. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Unong kabalay ang naugdaw samtang upat ang partially damaged human miulbo ang dakong sunog sa Cagayan de Oro City. Electrical short circuit ginalantaw sa kabumbirohan nga tinubdan sa kalayo. Ang detalye sa report ni James Paolo Yap. Napuno sa bagang aso kining dalan sa Block 2, Barangay Puntod sa Cagayan de Oro City. Diyang kalit nga miulbo ang sunog pasado alas 10 sa buntag adlang Lunes. Pinaspasay ang kabumbirohan sa pagpalong sa kalayo. Gani imitabang na ang pipila ka mga residente pinaagi sa bucket relay. Apan sa kadako sa kalayo, igo na lang sa paghila kining si Janeline Katipunan tungod nalakip ang iyang balay sa naugdaw. Rag naugnuan kung tagko kay nga bato. Nawang lang ako lang kay naapay. Wala ko kasabot. Ako, kuya, tanang kakuan sa mong balay. Tili na ko may isa kung ibate ka. Sumala sa mga residente nga nagsugod kuno ang kalayo sa panimalay sa pamilyang Gumera. Sumala sa nagpuyo sa mong balay nga wala kunoy tao sa taas nga bahin sa ilang balay tungod na narbaho na. Naida po ko, magtawag itong sawas kong magulang. Naisunog ko asa dapit. Sa taas, may batahangad na ako. Dako na magiging kalayo. Di yung lidagan na lang ko kaysa matapugan ko. Sa kinatibukan, mikabat sa unom ka mga panimalay ang naugdaw o upat ang partially damaged. Kunasa, miabot sa 550,000 pesos ang danyos. Miabot sab sa 38 ka magbanay ang apektado sa sunog.
Hinoon, paspasab silang agiatiman sa Barangay Puntod Council ang apektadong magbanay. Sumala sa Bureau of Fire Protection nga miabot sa ikatulong alarma ang sunog diin nga paspas mikaylap ang kalayo tungod gama sa light material sa mga balay. Ang challenge diri is ang atong pathway sa ato ang sa to respondis grabe kanaro ang streets. Baligalisod og maneuver mga fire truck as you can see kanina. Ato mga fire truck hinay kay magkuan kanang muliko kay basin masangit or madisgrasya pa no ato mga personnel ug mga bystander diri. Usa sa mga ginilantaw karon sa kabumbirohan ang electrical short circuit nga hinungdan sa sunog. Apan magpahigayon pa kuno sila og mas lapad nga imbestigasyon. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao. Nahimong bibo ang uling adlaw sa 2023 bar examination sa Cagayan de Oro City ug Davao City kagahapon. Sumala sa awtoridad, nahimong malinawon ang tulo ka adlaw nga pagpahigayon sa mao exams. Ani report. Ingon ani kahugyaw ang ulahing adlaw sa 2023 bar examinations sa local testing center sa Xavier University sa Cagayan de Oro City. Ang Corrales Avenue napuno sa mga supporter gikan sa nagkadaiyang grupo ug tunghaan. Kining usa ka grupo, todo suporta gayod alang sa ilang mga miyembro nga tulo ka adlaw mipailawom sa bar exam. Importante kayo ni siya because by this time, no, wala na sila mabuhat sa ilang exam eh. So we are here to assure them that whatever happens, no, we're still here, no. Mapasalamaton ang ubang examini nga nakahuman sa maong exams. Nakaka-pressure siya tsaka kuan overwhelming. Nawawala yung pagod natin after the bar examination. Oo. So masaya ka naman. Oo naman kasi natapos na yung ilang months na pagdudurus. Hugot nga seguridad sab ang gipatuman sa Cagayan de Oro City Police Office aron masiguro ang hapsay nga pagpahigayon sa bar exam sa syudad. Atong i-maximize ang atong deployment. Kanya atong i-strategize ang atong personnel para gyud makover nato ang atong mga places of convergence, not only aning atong bar examinations, ato pong gisiguro na dili ta malusutan sa ubang avenue. Sa Davao City, bit-bit ang ilang banners, bouquet, balloons ug uban pa. Mainitong gisugat sa mga kabanay ug well-wishers ang bar examinees sa gawas sa testing centers at Ateneo de Davao University Senior High School Campus sa katapusang adlaw sa 2023 bar examinations. Emotional sab ang pipila ka kabanay diyang gisugat nila ang ilang bar examinee. Ito sa very tiring experience, very exhausting something that I would not want to repeat. Dagang salamat kayo for your understanding, your support, unconditional support throughout this months of preparation for the bar exams. Bar exam is really lisod because it's not just a battle of wit. It is a battle of emotion, physical, mental, emotional, tanan na. Karon nga nahuman ako, murag happy lang ko nga. At least nakalingkawas na ko on that phase. Dugang usa ka gatos ka pulis ang gideploy tungod sa gilaumang mas daghan ang musugat sa bar examinees sa katapusang adlaw sa exam. Mahimo ning malinawon o siyempre successful ang bar exam nga gipahigayon diri sa ato ang syudad sa Davao City. Sa ulahing datos nga gipagula sa Supreme Court, 945 ang nagtake og exams sa Davao City, samtang 530 ang sa Cagayan de Oro City. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Pilot implementation sa Batatag K-10 curriculum sa DepEd, gilusad sa upat ka mga tulunghaan sa probinsya sa Sarangani ug usa sa Mlang Cotabato. Kabahin ang maong 5 ka mga tulunghaan sa Region 12 sa kapin 30 ka mga selected school alang sa pilot implementation sa revised curriculum sa DepEd. Ano ang report? Lakip sa pilot implementation sa matatag K-10 curriculum sa Department of Education adlong Lunes, ang upat ka mga tulunghaan sa probinsya sa Sarangani, nga mao ang Balalag National High School, Alegria National High School, Alegria Central Elementary School, ug Lamnifio Integrated School, ug Mlang Pilot Elementary School sa Mlang Cotabato. Atong sa paglusa dinhi sa Alegria Central Elementary School ug Alegria National High School sa Alabel Sarangani,
ana ang mga personahe sa DepEd Region 12. Sumala pa, dako ang bintaha ni ini sa young learners ug mga magtutudlo. Matud pa, gikan kinder hangtod grade 3, lima na lang ka subject ang i-focus sa mga learner. For K to 3, kinder to grade 3, we have from 7 subjects to 5. The 5 subjects are the following. Of course, language. Next is reading and literacy. Then GMRC. And we also have the makabansa and the mathematics. Samtang sa grade 4 or grade 10, susamang subject ra gihapon apan aduna nay adjustment sa oras sa klase. Kung kaniadto tag-usa ka oras ang matag subject, karon ana na lang kini sa 55 minutes. Tungod ni ini, sayo na ang dismissal sa klase. Gawas ni ana, gikan sa 11,000 competencies, ana na lang sa 3,000 competencies ang i-focus sa mga learner. This will have a good impact to the teachers and to the learners because the learners will have more time to focus on the basic competencies. This means that the teachers can focus more on their teaching. Dito, pinalakas yung concept sa reading and literacy at saka yung sa makabayan. Binawasan yung ating competencies. Ang competencies ito yung matutunan ng bata, ng learners natin in one school year. Gikalipay sa pipila ka mga ginikanan ang maong bagong kurikulum, labi na katong adunay mga estudyante sa kinder. Para sa ko, sir, no, dako siyang tabang, kay which means sa'yo makauli ang mga bata, mas matunan po na ako siya sa balay. Kay. Ay, as a parent, no, kanang dako po siyang tabang kay mabawasan ang subject, so maano gid ang bata ba kanang mafokusan dyan siya sa siyahina, mag-ana gud. Gikalipay sab sa mga magtutudlo og mga school head ang maong kurikulum. Sa karun, padayon ang pag-monitor sa DepEd 12 sa maong mga tulungaan aron sa paghatag og mga technical assistance sa mga school head og mga magtutudlo kalabot sa maong curriculum. Gikatakda sab nga sa mga musunod nga tuig ipahigayon ang nationwide implementation sa matatag K-10 curriculum. The Department of Education will gather all the data based on the pilot implementation and from there the DepEd will finalize things in order because by next year there will be a nationwide implementation of the K-12 matatag curriculum for kinder, grade 1, grade 4, and of course grade 7. Following year, we will have the grade 3, grade 5, and grade 8, and so on and so forth. Kauban si Gary Balantay sa camera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tulo ka mga empleyado sa DPWH9 ang samdan human madisgrasya sa Tampilisan, Zamboanga del Norte ang gisakyang pickup truck nga iya sa buhatan. Maayong pagkahayang niining pickup truck sa DPWH9 human kini na disgrasya sa kadalanan sa Barangay Poblasyon, Tampilisan, Zamboanga del Norte. Tulo ka mga empleyado nga sakay niini ang samdan sa Itabo na ilan ang mga biktima nga sila Jerry Handonero sa 62 anyos nga mo'y nagmaneho sa sakinan. Kinsa nakaangkon og samad sa ulo, gilayan kining gidala sa ospital og luwas na. Lakip sab sa gidala sa ospital sila Reynilda Tan, 54 anyos, og Iraline Mujica, 28 anyos, kinsa nasamdan og ganaana sa maayong kahimtang. Matun sa kapulisan, nagbiyahe gikan Dapitan City paingon Zamboanga City ang mong sakyanan. Apan nawadan ang driver og control sa sakyanan og diretsong mibangga sa punuan sa lubi nga anaa sa bakanteng luna sa mong lugar. Matod sa kapulisan, kusog ang padagan sa sakyanan og danlog matod pa ang dalan ni atong higayuna atol sa pag-ulan. Nagpadayon ang investigasyon sa insidente. Overshoot siya dito, nasubrahan niya pagliko, sir ba? Nadasmag siya sa punuan sa kwanser sa lubi. Pagkabali, nibalos og kaingon sa sakyanan. Mm-hmm. Mo itong murag na gupok gamay itong kilid sa iyong sakyanan.
Kapin 20 ka mga estudyante sa Digo City National High School ang gitabang human nangalipong. Giling girespondihan sa mga sakop sa CDRRMC Digos ang report banda alas 12 kaganinang udto nga doon na matulbay mga estudyante sa mga eskwelahan nga nakuyapan, nalipong ug nag-hyperventilate. Sumala sa CDRRMC, nagsugod kinihuman sa flag raising ceremony sa tulungaan. Hinoon giatimandayon ug gidala sa ilang school clinic ang maong mga estudyante. Ana sa 15 ka estudyante ang naabtan sa CDRRMC sulod sa school clinic nga giatiman ug naasab sa napulo ang gipwesto sa gawas. Samtang sa mong ihap, upat matud pa ka estudyante ang gidala sa ospital apan gipapauli ra sab dayon dihang naulian. Tungod nini gipapauli na sab ang tanang mga estudyante sa tulunghaan. Sumala sa CDRRMC matud pa mas histerya ang nahitabo apan parain pa nga ginaimbestigahan sa eskwelahan ang hinungdan sa hitabo. Istorya rin to nga nagsugod ang mga 7 AM pero nanawag sa mga dere mga quarter to 12 na sila nanawag nga para responde. Hirapan kita ba nga? Tapos na napoy nagkabot-abot tapos ang uban or nagkuhan ba or nai-chain reaction po ba? Cast sa GMA Afternoon Prime drama series nga Magandang Dilag. Nakisadya sa mga pusong Zamboanggenyo at sa Kapuso Mall Show sa Zamboanga City. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. High level nga excitement ang dabati sa mga kapusong Zamboanggenyo diyang wala nila gipalampas ang higayon nga makita sa personal ang ilang mga favorite kapuso stars nga sila Herlin Budol, Rob Gomez o Grill Lomadilla. Kinsa cast sa GMA Afternoon Prime Drama Series nga Magandang Dilag atul sa Kapuso Mall Show nga gipahigayon sa KCC Mall de Zamboanga sa Zamboanga City. Unang nag-perform on stage ang singer, dancer ug rapper kinsa miyembro sab sa girl group nga XOXO nga si Real Lomadilla. Ipakilig sab sa Kapuso fan si Rob Gomez sa iyang pagganta. Hey Rob, sobrang guwapo sir! May gala, napakagwapo na. Misamot ang kahugyaw sa mga fans diyang may perform na si Magandang Dilag, Herlin Budol. Apan, mas nahimong bibo diyang nagpadula siya sa Kapuso fans. Sulit yung pagpunta natin dito kasi napakaganda ni Sir. Ilabihan sab ang kalipay sa Kapuso Stars sa mainitong pagdawat kanila sa mga kapusong Zamboanggenyo. Ako po, sobrang thankful po ako kahit best friend lang po niya ako doon or sidekick niya lang hindi po ako. Hindi nila lang ang best friend. Ay, sorry, kahit best friend niya po ako doon, nakikilala pa rin po ako. Tapos yung pagtanggap po sa kanya, parang nahahawa po ako ba? Sobrang thankful po kami, wala na po ako masabi. Hindi po namin in-expect lahat. Pero maraming salamat po talaga sa patuloy na suporta. Kasi nag-enjoy po kasi ako. Ganun po talaga pag nag-enjoy ka, hindi niyo po napapansin yung mga ginagawa nyo, kahit na akala nila napapagod ka, hindi po. Kung yung grabe naman po yung tanggap sa'yo ng tao, dapat ibalik nyo rin po sa kanya yung energy na binibigay po nila sa inyo. Giawag sab nila ang tanan sa padayong pagsubay sa nagkainit nga mga eksena sa Magandang Dilag matag-hapon sa GMA. Muchisimas gracias! Thank you so much. Maraming salamat po. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Duha ka low pressure area nga naasa gawa sa Philippine Area of Responsibility ang ginabantayan sa pag-asa. Samtang localized thunderstorms ang magpaulan sa dakong bahin sa Mindanao. Sumala sa pag-asa na siplatan ang duha ka LPA sa Sidlakan ug kasad pang bahin sa gawa sa nasud. Hinudubos ang tsansa nga mahimo kining bagyo apan ang traps sa LPA nga naasa Sidlakan ang magdala og mga pag-ulan sa ubang bahin sa nasud. Duna sa habagat nga makaapekto sa western section sa Southern Luzon ug Visayas. Samtang localized thunderstorms ang hinungdan sa mga pag-ulan sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, ulanon ang dakong bahin sa Mindanao, lakip ang Barm, Caraga, Davao Region ug Sacsayhan kung asa posibleng dunay heavy to intense rains nga posibleng moresulta sa pagbaha o landslides. Busa, mag-igmat, mga kapuso. Human sa kapindua ka bulan nga usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo, magpatuman og rollback og mga adlawa ang mga kumpanya sa lana. Sugod ugma, magpatuman o pag-ubos sa presyo sa mga produktong petrolyo ang mga kumpanya sa lana kung asa 20 centavos kada litro ang iubos sa presyo sa gasolina o diesel, samtang 50 centavos sa kada litro sa kerosene. Kini ang unang higayon nga miubos ang presyo sa gasolina human sa napulo kasemana, samtang unang higayon sab human ang 11 kasemana sa diesel o kerosene. Sumala sa Department of Energy, kini resulta gihapon sa paglihok sa presyo sa lana sa world market. Agigtubag sa ubos nga ani ug humay sa mga mag-uma, giawag karon sa Department of Agriculture ang mga mag-uma sa paggamit og modernong teknolohiya sama sa hybrid rice technology nga doble o triple matud pa ang gilaumang ani. Ani ang report ni Argil Relator. Tuig 2015, diyang nagsugod matud pa sa paggamit og hybrid rice technology kining sinanay Thelma nga dunay humayan sa Zamboanga, Sibugay. Malaki talaga yung harvest namin kasi malakas magsuhi yung ano yung balay. Usala ang paggamit og hybrid seed sa mga modernong teknolohiya, lakip ang paggamit og biofertilizer, farm clustering ug uban pa sa gi-introduce sa mga partisipante sa 16th National Rice Technology Forum nga gipahigayon sa Digo City sa Davao del Sur. Sa maong pamaagi, gilaumang mo doble o triple matud pa ang ani. Busa, mas nakusab ang kita sa mga mag-uuma o ginalantaw ang pag-ubos sa presyo sa bugas sa merkado tungod sa stable nga supply. We are following surgical approach. Kung ano ang kailangan ng local farmers, yun ang ating ibigay na intervention para mas mapabilis po ang pagtaas ng production at income ng farmer. At through digitalization, mechanization, pababain ang cost of production which will result to higher income. Matagtuig nagasaka ang populasyon sa nasod. Busa, nagasaka sab ang ihap sa mga nagakonsumo og bugas. Apan ang problema, nagagamay matud pa ang gilapdon sa humayan. Hinoon, pinaagi sa paggamit og makabag-ong teknolohiya. Dahong tabang kini, aron nga mapataas ang produksyon sa bugas. Ang gobyerno, dunay mga programa aron mas mahimo kining accessible sa mga mag-uma. Pinaagi sa paghatag og libreng seeds, fertilizer discount voucher, e-voucher sa biofertilizer, irrigation, technical assistance sa farm clustering ug uban pa. Sa Davao Region, ana-ana sa 40,000 hectares. Sa kinatibuk-ang, 56,000 hectares ang nagatanom og hybrid seeds. Pinakaubos man sa rice production ang rehiyon, apan ang Davao del Sur ug Davao Oriental matud pa ang dunay pinakalapad nga ginatanuman og hybrid rice seed production sa tibuok nasod. Si Department of Agriculture po, meron po tayong laboratory na magdadala lang po kayo ng soil sample sa amin at malalaman natin what kinds of nutrients that the soil is lacking. Nagtinguha ang National Rice Technology Forum nga iedukar ang mga mag-uuma labot sa pinakabag-ong teknolohiya alang sa magpataas sa gidaghanon sa ani samtang ginapaubos ang gasto sa produksyon. Paano ba natin mapababa yung cost natin to be competitive, no? And it's not about inbreed or hybrid, it is about really the productivity. And yung nasabi ni Dr. Prisco, where the inbreed is really having a good yield, then we'll put the inbreed, and where there is we can maximize the yield of the hybrid, we'll put the hybrid with the right intervention and with the right timing ng pagplant natin. Sa tuig 2028, gilaumang ana-ana sa 97.5% nga rice sufficient ang nasod ubos sa Masagana Rice Development Program. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.
Usa ka babae ang patay human kini gipusil sa mga riding in tandem suspects samtang nagmaneho sa iyang baubao sa Maramag, Bukidnon. Dead on the spot ang biktima nga si Susan Abi-Abi, 47 anyos, dihang gipusil kini sa riding in tandem suspects sa Maraduago Road, Barangay San Miguel, Maramag, Bukidnon, Biyernes sa hapon. Sakay siyang gimanehong baubao ang biktima nga gikan sa ilang balay sa Barangay Antuyon ug paingununta sa Maramag, Bukidnon, dihang giatangan sa mga suspect. Sumala sa kapulisan nga bangi sa yuta ang ilang ginatutukan karon tungod dunay 53 ka ektaryang luna nga ginaklaim ang ug ginareclaim ang biktima. Nagbalamposon ang opening ceremony sa NCAA Season 99. Puno kini sa performances sa mga student athlete ug Kapuso Stars. Ano yung report? Gisugdan ang programa sa song number sa pipila ka Sparkle Artists with SEA Games Rhythmic Gymnastics gold medalist Danielle De La Pisa ug cheerleaders gikan sa NCAA member schools. Nagperform sab ang P-pop group nga First One. Ni parada sab ang mga atleta gikan sa 10 NCAA member schools. Ug naghatag og mensahe si GMA Network Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon. The NCAA has the distinction of being the first and premier collegiate athletics association of the Philippines. It has produced so many outstanding national athletes in various fields of sports who have become heroic symbols of our youth, not only in sportsmanship, but also in terms of discipline, perseverance, and excellence. Gipangunahan ni Asia's multimedia star Alden Richards ang opening prayer, nga gisundan sa pagkanta sa Queendom nga si Larita Daniela, Jessica Villarubin, Thea Astley, Marian Osabel, Hannah Presilias, ug Asia's limitless star Julian San Jose. Si Julian sabang mikanta sa bagong theme song sa NCAA. Mitambong sab si Julia Montes, ang Five Breakups and a Romance co-star ni Alden. Gipaila-ila ang newest batch sa courtside reporters. Nahimong hosts sila Martin Javier, Mateo Gudicelli, Faith Da Silva, ug Ara San Agustin. Gipaila-ila ang NCAA Season 99 Policy Board and Management Committee nga gipanguluhan ni Dr. Vincent K. Fabella nga presidente sa komite ug sa host school nga JRU. Kauban sab si GMA Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso. Gipanguluhan sab ni JRU Heavy Bombers Men's Basketball Team Captain Ray De La Rosa ang Oath of Sportsmanship. Pagkahuman, formal na nga giablihan ang NCAA Season 99. Sa buwan naman ang panagsangka sa Season 99 tali defending champs nga Letra Knights ug host school nga JRU Bombers, midaog ang JRU. Gipaila-ila sab ang AI-generated sportscasters nga sila Maya ug Marco. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga kapuso, ato nang maila-ila sila Atom ug Stella sa usa ka extraordinary nga love story sa bagong GMA drama nga Love Before Sunrise. Magtuyo kay istorya niini sa ex-lovers nga sila si Atom ug Stella. Mahatagan ka sila og second chance sa love. Si Kapuso Drama King Dennis Trillo ang mubida isip Atom ug si multi-awarded actress Bea Alonzo ang mubida isip si Stella. Joining the cast are Kapuso stars Andrea Torres ug Sid Lucero nga mahimong babag sa love story sa duha ka bida. Ang Love Before Sunrise ang bagong collaboration project sa GMA ug Viu Philippines. Busa mga kapuso, atangin ninyo unya ang World TV premiere sa Love Before Sunrise pagkahuman sa maging sino kaman. Mga kapuso, 91 days na lang una magpasko. Mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV. Bisita ang among official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Dagang salamat sa atong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo ug sa atong mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV. Local news matters. Kami ang GMA Regional TV One Mindanao. Tibok pwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.